mangingisda kada palawod nako para sa akong pamilya. Dapat abdik yun manginabuhi. Mao ngang akong tambal kanang abdik makayo. Rexidol Forte. Abdik banat sa bugak laban sa ulo, mamaon ug kilanat. Rexidol Forte. Unilag yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tumana ang saktong oras ug adlaw sa paggawa sa balay aron makalikay sa daghang tawo ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdom gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Balitang Land Bank. At doon na tao magdungan tagtutok sa tulumanong magatod sa kaalam nga magauswag sa atong panginabuhian. Paminaw pagkaton may tungod na sa nagkalain-laing produkto, serbisyo o programang pautang hatod sa Land Bank of the Philippines. Dinhilang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts nga @Land Bank Official, @LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal nga Land Bank website nga www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Para sa heavy duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtang sa heavy duty sabo sa kalag kaldero. Solid sa butangtang ug bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Isip mangingisda kada palawod nako para sa akong pamilya. Dapat abdik yun manginabuhi. Mao ngang akong tambal kanang abdik makayo. Rexidol Forte. Abdik banat sa bugak laban sa ulo, mamaon ug kilanat. Rexidol Forte. Unilag yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon sa takdanay. Naapoy takdanay sa balay nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikanan, pag Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Magkakalapit man o magkakalayo, Dama ng buong mundo. Ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Sa Pride Antibac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Luto. Limpyo. Dagan sa tindahan. Hay, nahuman ragyod. Agoy! Ang virus ug kagaw na tigom na tibuok adlaw sa imong panguran. Hala, sagdi lang, maayo man po na akong detergent. Detergent ra? Kulang! Pag Downy Antibac, mutangtang sa 99% sa virus ug muprotekta kontra sa bakterya. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang akong panguran, protektado na sa Downy Antibac. Pag Downy Antibac, Antibac na, antivirus pa!
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Okay, hiniya na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon. Ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gawas maog hapon ang atong mga kasama, sila ni Reynaldo, si Kion, o sa gihapon atong pasiunang batimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, uban na sa iyang mga kaubang radyoman, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, o ako sa gihapon muingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, niata ron sa panahon sa Kwaresma. Atong pagyukbo usab no sa atong obispo nga mao'y nagpreside ganina sa misa. Most Reverend Severo Kaermari, o aduna to'y duha ka deacon, o usab pagyukbo nato sa atong Bible Director, si Reverend Father Ramil Kurong, uban ni Reverend Father Ruin Salvo, o ang atong Social Communications Director, si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanang kaparian atong pagyukbo kaninyo. O gusab sa atong organizer no sa Catholic Faith Defenders, ang ato ning usa sa mga mentor, si Attorney Mike Abbas, o ang ato usab nga chapter president sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog City, si Brother Nicolay Lucenios, atong pagyukbo kaninyo tanan. Di man ako mahinganlan yung tanan na actually daghan kayong atong yukbuan pagtahod, pero di na ito may isgutan tanan. Okay, pasensya. O sa gihapon, ang hinaot kong aduna gihapon mo'y makuha ni ining atong pagpadayon karon. Okay, salamat po dahil kayo diya sa mga social media. Pasensya nga dili na ko matubag. Di na ko matubag tanan kanang kung mag-comment mo ha, labi na kung di na ko makita diha sa YouTube. Okay? O kung mabasa lang nako mo hatag lagi ta og response. Okay? Nakaingon ko ana kinaamong gudtoy nag-ingon ako, Veritas nganong di man ka mo tubag. Okay. Wala ko kabasa, no? Actually sa kadaghan atong atubangon sa computer dili gina ko madala og basa tanan. Musamot jud kay ko ka over og atubang sa computer kung pamasahon ako tanan. Okay. Now, pero kung mahibaw na to, mabasa na to, mo respond kita. Kung dili manggalin diha sa social media,
diri sa atong tulumanon atong isgutan. Kung doon na po mo gusto ipatuki, no? Okay, message lang mo na ako sa Facebook. Ang atong Facebook no nga account ato yung ngalan Silbert Adriatico Dundoyano na mo'y gustong ipatuki sa atong tulumanon. Okay, pag-message mo para hisgutan nato dinhi sa atong tulumanon. Okay. Now sa pikas nato nga programa pod sa grupo, no, kaduha nga wa ta kaapil kay katong una doon na tayo gipamati dayon kagahapon pod okay ato sa pong hatag ang atong turno, no, sa ato yung chapter president, no, parang kuan dili lang pod kay kita ra sige inyong madungog. Okay, katong programa yun sa grupo. Okay, daghan man ta og do naman gud po'y kanang limitations nga gihatag dito sa kanang management mao na nga dili kay ta makahatag og mga speaker nga lain-lain gyud. Okay, so mao na nga either si Attorney Abbas, ako, then PD dunay mo sub, pero nagadepende na siya sa subay gyud sa instruction po nga gihatag sa management. So mao na. So karon dirita sa atong programa, no? Nakasaad mangyog ko ninyo nga ipadayon nato ang tema may labot na sa Sabat. Pero mo liko na puta gamay. Anyway, ato magyud nang ipadayon kay daghan patang wala ma-take up about sa Sabat. Ako naman itong gisgotan ninyo ang wa pa nato matuki, no? Okay, sa miagi. Now, mo palain ta kay adun ako'y nabasa diya sa social media nga nagkinahanglan pod og tubag, nagkinahanglan og kahayag. Okay. Akong nabantayan nga ang nag-comment na sige og monitor sa atong programa, kining programahan nato kay iyang tan-awon sa YouTube, no? Kay ato man yun i-upload sa YouTube kining atong mga programa diri sa Arimen Dipolog o bisan nasa, no? Ato ginang ibutang diha sa atong YouTube channel, no, ang Veritas Dipolog. Kinaaman diha akong playlist sa mga radio program. So dunay mga nagsunod, no. Akong nabantayan dili mahinoon nga daghan gyud kaitag viewers. Pero naagay makita nako nga diehard gyud kay sila sa atong programa. So nabantayan nato nga dunay nag-comment. Mahitungod ni siya sa kining issue mahitungod sa larawan. Now, gabalik-balik na mahinoon ta aning larawan pero nagtuo ko nga katong usa nga nag-comment, naka-monitor, pero wala pa ka siya kahibalo. Siguro bag-o na to sigurong viewer. Mauna nga nahimo pa tong issue niya katong mahitungod sa larawan. Taas maning mahitungod sa Timas Larawan pero akong paninguhaon nga bisag mubo lang makahatag na tag tubag o kahayag. Okay. Ang akong hisgutan katong iyang giingon nga ang Katoliko kuno dunay gi-delete, doon ako na gi-erase ba, gi-delete diha sa napulo kasugo. Ang gi-delete kuno iyang gibasihan kadtong catechetical formula nga pagplastar sa napulo kasugo. No? Kay diha gud sa catechetical formula sa pagplastar sa napulo kasugo, dili man gud na siya detailed. Oh. Kay lahi man ang catechetical formula og kanang detailed nga unsa gitong hanay didto sa Biblia. No? Kay duha ni kahanay. Una ka ng detailed o biblical nga pagpadayag sa napulo kasugo nga wala giumit ba, wala gikuha nga mga pulong ug unsa tong tuas Biblia, maura gyud to. Kanang naa sa Biblia nga hanay. Pero kanang catechetical formula nga hanay sa napulo kasugo gi-summarize na. Summarize. So kung mag-summarize gali ta,
naagi mga pulong nga mawala. Pero ang tibuok tot, pasabot ang esensya, naara gihapon. Ang pagkuha, gamiton nila nato ang terminong delete. Ang pag-delete, dili tungod kay atong tapigan ang context. Kay dili ta gusto ato. Naara gihapon ang context, pero naalay gikuha nga mga pulong pag-summarize. Ana. Kay kung tuyo pa sa Katoliko nga gikuha tong mga pulong aron katapigan para di ta mahibalo para ang mga tao nga magbasa dili makahibalos tinuod, ang akong ingon ninyo ana, basahan ninyo ng Bibliang Katoliko. No. Bisag unsa nga translation sa Bibliang Katoliko, kung doon na ba'y giumit o gi-erase sa context. Kay kung mubasa kag Bibliang Katoliko, naaramang gihapon kumpleto ang detailed nga hanay sa napulo kasugo. Walay gi-delete na, way gikuha. Pero kung mag-formula galing ta, kanang gitawag og catechetical formula nga pagpadayag sa napulo kasugo, naagi makuha nga mga pulong. Kay gisummarize man. Pero ang meaning, ang tibuok tot, naara gihapon. Na unsa man gyud particular ang gipasabot atong nag-comment nga kunuhay gidilit kuno sa Katoliko ang naigidilit sa Katoliko nga sugo dias na pulo kasugo. Now, ang buot ipasabot sa nag-comment, kanabang pag-ingon diha nga ayaw pagbaton og mga larawan o ayaw paghimo og larawan nga bisan unsang dagway nga makita diha sa talom sa yuta o sa ibabaw. Kana kunong sugua diha nga gibutang sa napulo kasugo nga dili magbuhat og larawan bisan unsa o ribulto, mao kuno na gidelete. Kay nawala naman kuno na dito, wala man na gibutang dito sa catechetical formula nga hanay sa napulo kasugo. Munang niingon din tong nag-comment nga, tanawa kanang napulo kasugo sa Katoliko dunay gidelete. Now mo ni ang tubag na to. Sa catechetical formula naagi mga pulong nga gi-umit o gikuha. Ang katuyuan dili aron nga wala ontong context o kulangan dunay i-minus kuhaan ang context. Ang tuyo nga dunay pulong nga gikuha pag-summarize. Kay formula gud. Pero ang meaning, ang essence, ang buot ipasabot na ara gihapon. Now, ang kanagong pag-ingon nga ayaw pagbaton o paghimo og ribulto o mga larawan bisan unsa, ang context gud ana sa pagdili, dili man gyud kay ang pagbuhat, kundili ang sinayop nga paggamit o pagbuhat ana. But pasabot ang hinungdan ba ngano nga gahimo sayop man, so mao nang gidili. Dili kay gidili na lang gyud ang pagbuhat og larawan. Now, ngano man, ang premise nato ana tungod kay kung absolute nga gidili ang paghimo og larawan, ngano ang Dios gapahimo man? Di ba, nahinumdum ko atong higalang Muslim nga niingon siya nga, tanawan ng inyong Biblia, walay klaro ng sugo sa Diyos ninyo diha. Munang dili may mutuuan ng inyong Biblia kay nagkalanrakas, nagsumpaki. Ang Diyos ninyo din ha, nag-ingon ayaw pagbuhat og ribulto. Di na apoy mabasa nga nagpahimo po siya. Pananglit ko no, katong si Moses ba, iyang gipahimo og ribulto si Ruben. Katong gibuhat to, dito sa masigakilid sa sudlanan sa kasabutan kung Old Ark of the Covenant. Di ba mo man do instruction sa Diyos ngadto ni Moses nga gisugo siya paghimo atong sudlanan, then sa ibabaw brato siya gihimong halaran, then sa masigakilid na ay duha ka dagway sa larawan o ribulto sa anghel o kiruben. Imagine ang Diyos may gapahimo. Then katupong sa Numeros 21, 4-9, si Moses gihapon gisugo sa Dios sa paghimo og ribulto sa bitin. Di ba? Ribulto sa bitin. So kung absolute nga gidili ang ribulto, ngano ang Dios gapahimo? Then sa Ezekiel pod 41, 15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon gihulagway nga naay mga larawan sa kiruben. Anghel napagali dagway sa usa ka leyon isip dayan-dayan. So pattern yun sa simbahang Katoliko kinaay mga larawan, di mga kiruben. Sulod mo diha sa katedral o bisan asang simbahang Katoliko, no? Di ba naay larawan sa anghel o kiruben? Mao man na ang paghulagway sa Biblia.
nga ang templo sa Dios na mga larawan sa anghel. Ubala ang tao. Nga gitawag nag mga balaang simbolo nga gihisgutan po diya sa Salmo 74:1-9. Oh. Then katong higala lagi natong Muslim na ingon sa ato pa ka ng inyong Diyos diha sa Biblia, way klaro. Hatag bakoy, nagdili og ribulto, napoy mabasa nga nagpahimo siya. Okay. Now, ang akong tubag, akong usahon niya katong para ni sa higala natong Muslim o katong nasa nag-comment no sa atong Facebook, sa YouTube. Nani, nganong giumit o gikuha tong mga pulong diya sa catechetical formula sa paghanay sa napulo ka sugo, nganong giumit tong ayaw paghimo ribulto bisan unsa, no? Tungod kay kanang mga pulong nga god masum up na maapil na sa context anang Exodo 20 versikulo 3. Gani mo na importante nga pulong. Kanang sa Exodo 20 versikulo 3 kana bang nag-ingon diha nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mao na isu giingon sa Dios. No? Timani ha, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa bersikulo 4 ug 5 mao na dayon to. Ayaw paghimo og larawan o ribulto bisan unsa og ayaw mo og yukbo niini. Now, nganong gikuha ng pagdili og himo og ribulto og kanang ayaw pagyukbo kay mausa man na diya sa verse 3 nga ayaw pagbaton og laing Dios. Kay ang exegesis god nga Katoliko kung mubasa gali ka ng Exodo 20 nga naghisgot sa napulo ka sugo nga naghisgot og idolatry, kanang tulo ka verse importante na nga ma-summarize nimo. Ngano man, kay kung dili nimo na ma-summarize ang context o mausa ang context ana tibuok, magpataka lang yun ang kagsabot, no? Kung dili nimo i-appeal ang verse 3, ang verse 4 lang og 5 nga mo'y kinaham kaing basa-basahon sa mga dili Katoliko nga nag-ingon ayaw paghimo og ribulto o larawan bisan unsa den dili ka muyukbo. Kung kana ra imong basahon, magkalanrakas yun ang imong interpretation o imo yung supako ng Katoliko. Unya ang Katoliko kay makadipinsa man kinaaman po sa Biblia nga ang Dios kapahimog ribulto. Then kana pong magampo nga magatubang og ribulto. So basahan ninyo ng Isaiah 37. Tudling 14 hangtod 16. Si Ezekias gaampo sa Dios. Unya gipasabot nga nagatubang og ribulto sa anghel o kirubin. Oh. Naaman mi teksto. Si Josue pod miyukbo sa sudlanan sa kasabutan, niyukbo siya sa Dios pero gaatubang og sudlanan nga nailarawan si kirubin. Josue 7:6. Di ba? Oh. So, kanang giingon atong nag-comment nga gidelete ko no ng pagdili og ribulto og pagyukbo diya sa catechetical formula, wala na gidelete ang context. Ang mga pulong lang nga kung mag-summarize ta dunay makuha para mamubo, pero ang context maura. Oh, kay kanang sa catechetical formula igor man giingon diya kanang naa sa verse 3 mo na giplastar gyud kanang giingon ay nag-ingon ang Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Di ba? Mao man ang naa sa catechetical formula. Dayon katong larawan og di ka muyukbo, mausa man na anang pagbaton og laing Dios. Pananglit ako. Magbuhat kog larawan ni Santa Maria dayon akong ilhon nga mao nay Dios. O idolatry na sala na kay dili man Dios si Maria. Di ba? Oh, kanang ribulto po ni Maria, wala po nagitulos Katoliko nga Diyos na. Oh. Sama atong larawan ni Baal nga gipaka-Diyos sa mga tao ni adto. Oh. Mao toy supak, mao toy gidili kay maigo man anang verse 3. Kanang magbaton kag laing Dios. Kay actually, wala idili ang ribulto kung insakto ang atong tumong. Dili lang nato i-idolize. Dili lang nato himuong Dios. Wala idili ang ribulto. Gani, nganong maghimo ang mga Katoliko og ribulto kay daghang maayong gamit ana. Di ba?
Una katong gisgutan sa Salmo 74:9 nga balaang simbolo. Nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Salmo 74:9. So, buti pasabot, dili daotan ang pagbaton og ribulto basta ang rason simbolo. Daotan lang ang ribulto kung himuong Dios. Actually, parehas ra na anang kwarta lagi. Kanang kwarta, daotan ba ang pagbaton og kwarta? Dili, daotan ang pagbaton og kwarta sa sakto nga hinungdan, sa sakto nga tumong. Pero asa ma daotan ang kwarta? Kung gamiton ng kwarta sa pagsuborno o kung dili na kamo simba kay agi lang sa imong kwarta. Budi pasabot, dili maayo ang kwarta kung himuon ng Dios. Mao nay number 1 sa atong kinabuhi. Pero kung ang kwarta atong gamiton sa pagpamalit og pagkaon, atong itabang sa uban, dili daotan ang kwarta. Inana pud ang isyu mahitungod sa ribulto. Daotan ang pagbaton og ribulto kung himuong Dios, i-idolize. Pero kung ang ribulto himuon lang simbolo, himuon lang aron kapasidunggan ang tag-iyaan ng ribulto para sa anang monumento ni Rizal, di ba? Ribulto man na sa tong plaza. Unsa may tumong nato nga naghimo ta og monumento o ribulto ni Rizal? Aron ba himuong Dios? Dili. Atong gibuhatan og ribulto si Rizal aron kapasidunggan siya. Di ba? Okay. So, muna pud ang mga Katoliko nganong gahimog mga monumento o ribulto sa mga santos ang Katoliko kay aron pasidunggan ng mga tawhana ang girepresentahan ana. Pero wala gyud magtudlo ang Katoliko nga himuong Dios ng mga ribulto. Di ba? So mao na. So, ang pag-umit sa mga pulong ayaw paghimog ribulto, dili ka muyokbo sa katiketical formula nga hanay sa napulo kasugo, kanang naas katikisem, mausa na diha sa Exodo 20 verse 3 nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mo na importante nga context diha. So wala gidilit sa Katoliko ang context. Naara gihapon. Galing lang kay katiketical formula man, gisummarize man, sunay mga pulong nga gikuha. Pero ang context naara gihapon. Kay kung naay Katoliko maghimog larawan sa usa ka santos, then himuong Dios, supak man na sa Exodo 20 verse 3 nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Bananglit ako lagi si Veritas. Akong punan ang gitudlo sa Katoliko. Dili ko mosunod sa gitudlo sa pare, magbuot-buot kog ako. Nga, mapalit kog ribultos ni Mama Mary. Okay na may, di man ko kabalo mo himo, di man ko artist. Balit kog ribulto ni Mama Mary. Then ang akong tumong sa pagpalit, aron himuon na akong laing Diyos. Akong supakon ang gitudlo sa Katoliko. Kay ang Katoliko wa man magtudlo nga kanang ribulto himuong Dios. Pero ako ray magbuot ba? Palit kog ribulto ni Mama Mary. Parang himuon na akong Dios. Ako bang tuison ba ang gitudlo sa Katoliko? Kana mo'y idolatry. Bisan unsang larawana nga himuon natong Dios unya dili tinuod Dios, idolatry ang labas ana. Gi-condemn na sa Katoliko. Di ba? Pero kung ang Katoliko maghimog larawan para himuong simbolo, para pod nga magsilbi ning pagpahinumdom, di ba? Ini kakita na to sa monumento ni Rizal, makahinumdom din ta sa iyang bayanihong buhat, di ba? Mao pod ang mga santos pod kung makita ta silang mga larawan, makahinumdom din ta sila mga bayanihong buhat. Maayo. Di ba? Maayo ang ribulto lagi o larawan kung magamit sa insakto. Pero muingon ta nga, how about Veritas, kanang luhod-luhod, kanang halukan. Kung, di ba, gihimo ng Diyos kung ludhan, kung halukan, dipindi. Kung ang imong paghalok timaan lang sa paghigugmaan ng girepresentahan ng larawan, dili na daotan. O ang imong tumong sa pagyukbo, pagtahod lang, dili lang pag-idolize, dili na daotan. Gani si Elijah giludhan.
Diya sa Dos Hari 1:13. Si Pablo og Silas pod giludhan isip pagtahod lang. Buhat 16:29-30. Now, maghimo ko part 2 aning akong reaction atong nag-comment ha. Kay wa pa ko mahuman. Ako pang i-explain no gayo kanang mahitungod sa pagyukbo. O kanang paghalok. Kay dili tanang paghalok pagpakadiyos. Mahalok day ko sa akong asawa, sa akong lula pagpakadiyos na day na dayon. Depende na sa atong ginahuna o gibati. Maupod ka ng pagluhod, dili tanang pagluhod nga ang imong giludhan gihimo na nimong Dios. Okay. Now, mao lagi nga atong paminaw ng Katoliko unse buot ipasabot anang muluhod at tubangan sa ribulto. Idolatry ba na o reverence lang? O kanang gitawag og veneration? Kailahi ba ng idolatry og veneration? Okay. So, wala naman dahil kong panahon at ang ninyo sa sunod Domingo po na ito ning ipadayon ay hata mo padayon po atong mahitungod sa Sabat. Okay. Okay, kini na lang ang inyong higala sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Madamo na nagayo kag nagbilib sa kepektibo sang iBerry. Mitudia Abril Alibiho de Samis Oriental. Ako nagpasalamat ko sa iBerry kay sa una bili kita sa ugangan. Yan suwayan ang ay pagami sa iBerry karon arang-arang ng iyang pananaw. May kaarangan yang pananaw kay sa una munang dagko ko pasalamat sa iBerry. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin.